Nagrally ganyan buntag masakop sa progresibong pondo katol nining kasulugan sa or kasumaran sa People Power Revolution. Ang report ni Nico Serino. Gikan sa Fuente Osmeña Circle, nagmarcha kini mga sakop sa lain-laing organisasyon sa Subo. Sa ika-37 katuig nga kasumaran sa EDSA People Power Revolution, di kuno angayang makalimtan ang maong panghitabo ug ipahinumdum kini ngadto sa katawhan. Matod nila, padayong nasinati karon sa nasod, ang kalisod ug pagpanglutos, maong padayon silang mubarog sa kausa. Etong hinumdum kanadto pag martial law, no, panakuyanap ang padayong pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton, kumbaga ang inflation susama sa karon nga makaingon ta nga golden era. Sa pag-abot sa Police Regional Office 7, mihunong ang mga rallyista. Naka-standby ang puwersa sa kapulisan nga migwardya sa gate sa kampo. Apan mipwesto ang mga nagrally sa atubangan ug mihimo og hamubong programa. Napamatunan sa kasaysayan na kung ang katawhan magpahiyusa, kaya ran mapalagpot ang usa kapasista, diktadora nga presidente. Gipanawagan sa grupo ang pagsulbad sa administrasyon sa mga suliran ug pagtuman sa mga saad ni adtong miaging piniliay. Milahos ang grupo sa Colon Street aron mohimo sa lain nilang programa. Ang kawadon sa kapanginabuhian, trabaho, ang padayon nga pag-atake sa laing-laing tawhanong katungod gikan sa pagbungkag sa mga organisasyon sa estudyante, mamumuo, mag-uuma, ang padayon nga paghikaw sa katungod nga magpadayag sa yangungo. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.